baby! Hi! Mana na kag-school? Ano sa inyo ni teacher? Magsulat daw. Nansa ka din? Sa mads ang ilong. Nasama din mo ilong? Ano daw? Ulo ko nag-ugaw, oh. Ay nak, school na ka na? Ako ugaw. School na ka kuya, kuya, ka tayo kuya eh. Oy, naunsa naman ka, kuya? Bye-bye. Oy, nababay ko. Unsa ka siya? Ano sa imong friend na? Kay ana daw ka ng amigo Doming duwa. Pila ka book na imong friend? Wala? Dili ani Oo. ani 5? ah, Oo. Ano sa mga pangalan sa imong friend? kay Collider's hair. Ang isa? Kay ana light hair high. Ang isa pa, Jod? Kay ana gem forever. Lagi. Ang isa? Kay ana frozen rice light. Tapos, unsa na sila, girls or boys? Boys. Boys tanan, ang 5? Dili mo boys babae boys. Isa ra ka girl. Oh, Tapos, unsa man inyong istoryahan? kanang anak kanang taas ang buhok. Ganun. I-video na. Mana na. Tapos, mag-unsa man ta sa mall unya. Magdula sa balibalay na. Magdula pa jud ko sa doktor. Magdula ko sa balibalay. Magdula ko sa fire truck. Magdula ko sa pulis. Wow, sa fire truck data no? Si kuya, saan man si kuya? Sa Barbie. Sa fire truck. Oh. Asa man ka mo? Balik ka dito sa Dagag Balls? Oh, tapos ako kay sa pulis. Magpulis ka? Dili ka magdoktor? Oh, Or magluto kag cake? magluto ko cake. Ay, Di ba na ilutoanan dito, di ba? Ang sa inyo ni Teacher Bell ganina? kanang anak daw magsulat. Ito may ang suluton. Kanang A, I, O, ah. So tuloy na sila, be. Sila, nagtanaw sa mga... A, E, I, O, ah. Very good.